RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao ganing sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atwang tatampo nagdasingan nga Alden. Recorded by X Thunder Gaming. Congratulations, anak! Ay, congrats dong. Salamat pa. Dali na. Maguli na ta kay basin og maabot itong atong mga bisita sa bahay. Sige, tara. Alden, nak, na may regalo ni mama nimo. Unsa man na pa? May isin ko nga kwartas bangko. O naara nimo kung unsay gusto nimong buhaton sa kwarta. Salamat kayo ninyo ni mama, pa. Way sa payan, anak. Negosyo na ba eh? Mabitoy plano na ko, bay. Naghunaon ako mayong pwesto. Kay gusto kong magtukod og shop. Sige. Tabagan ka. Sige ba ya? Inadayin ko para makasugod na dayon. Bay, congrats! Abdi na gini mo shop. Congrats, bay. Salamat, bay. Giswerte yung kabida. Mausakyan ginunin ako dayon ang higayon, bay. Ka na yun. Nak, maayo kay og dagan ang imong negosyo. Unya, stable pagit kag trabaho. Usa pa may gipaabot taon nimo aron magminyo ka. Babay. Ha? Ma, unsa man taon ako pag minyo kon wa ko uyab. Mangita ka. Uy, di ko na kadali mo eh. Mas gusto kong magpaabot sa babae nga para ginako. Nak. Nauman nagitang ako simba. Muli na ko. Pinsam ron. Kaluoy mong paminaw na rin naghilak eh. Tuwara di siya eh. Miss, panyo? Salamat. Okay na ka, miss? Nga naman gini mga tao. Nakakita na gani nga naghilak ta. Pangutanon pa magita kung okay ra ba ta. Klaro anang dili. Naghilak good. Ay, sorry ha. Pwede mga tanag, unsay problema no? Gitulis ko gikan. O wala ko'y kwarta pa uli. Uy, mau ba? Kaluoy ko di mo. Ihatod lang ka. Sure ka? Sure kayo. Di sa kumimutang kung biyahan ka din eh. Maong, ihatod lang ka. Salamat ha. Uy, sa pa yan. Dali. Sodsa. Ipela-ila di ka sa kong igsoon. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Mao ba? Salamat kay sa pagtabang sa akong manghod, sir, ha? Why isa pa yan?
Tawag lang ko, Alden. Hala day tuod no. Wa man day tuod ko makapaila nimo. Ako si Vivian. Og kani si Ate Joyce. Og usbon ako. Salamat kayo sa paghatod nako. Pwede ko mangayo og cellphone number nimo? Kaon na, bay! Siya yung text ni mo. Oo, bay? Yan saban, bilang ka niya. Oo. Gaan kayo akong buot niya, bay? Oh, bukuya bila yun. Ha? Ha? Mao din na rason nga nung nakikita ka? Oh. Gusto kong manguyab ni mo, Vivian. Kung tinudanay ng imo. Sige. Ha? Sa ato ba? Kita na? Oo. Uyab na ta. Oh, yes! Abi ni mo, day. Ikaw pagit ang babae nga gipelaila ni Alden na mo. Mao ba tita? Ay, oo. Kay karon pa man gyud ni nakauyab ding bata. Bisay good kay ko sa kong pagskwela. O, wako'y panahon na ng uyab-uyab. Maayo untag magkasinabot mo. Aron ka mo na gyud hangtod sa hangtod. Alden, na ako'y problema. Oh, unsa ba na? Na-short it ko ron ay... pwede ko makahuam o kwarta ni mo? Sus, huwag mo gutahan. Ako rin ihatag ni mo eh. Pila man? 10K. 10K? Oo. Pero if dili kaya, ayaw na lang. Dili eh. Kaya ra. Sige ha, ako ihatag ni mo. Happy anniversary, Vibes. Flowers for you. Salamat, Alden. Pasensya na ka ha, nga wa ko'y mahatag nimo. Naibaw, begid ka kung pila rin sweldo na ako. Anong gudaw na ay. Basta, di na ka mawahan ako. Enough na lang ako. Alden, Kaya di na ako kaya kung mawa pa ka na ako, Vibes. Will you marry me? yes! Yes, Alden! Unsa? Magpakasal na mo? Oo. Andam kong pakaslan si Vivian. Dili! Ate, Dili ko uyo ni Alden para nimo. Pasensya ka na, Alden, ha? Pero prangkahan ta lang ka. Dili ko musugot nga kamoy magkadayon sa akong manghod. te, paminawa sa gugkot, te. Dili! Final na akong desisyon. Dili mo magpakasal. Unsa? Unsa may problema sa iyang ate nimo nga katarong nimo. Mau gani pa. Nakita mo sa siyang ate nga pinangga kay nakos Vivian nga iyang manghod. Mas mayo pa og istoryaho nimo ang iyang maguang nga kamurang duhanak. Aron matag ano katinawan nga nung nga siya makauyon nimo. Pa. Moro gini tuyo nimo. Mao nakikita ka na ako din sa coffee shop. Oh. Kaya wag ko makasabot kung anong initan ko nimo. Nagtinarong ako sa imong manghod. Mao ni problema. Ha? Unsay problema? Tarong di ka sa akong manghod. Pero siya mo idili tarong diha nimo. Oh. Wag gid ka makabantay. Nagigamit ra kaniya. Kapila na kaniya humami gwarta, da ba? Nibisag ka usa. Nibayad ba dahil siya? Wa kay di man ko magpabayad. Bisan na. Wala ko mo angal sa rin nagkauyab mo. Pero karon nga makigminyo na gid kaniya, dili ko mo sugot. Dili ka angay sa kong manghod. Kay tarong ra kaayo ka. Unsa?
Alden, Sulti ko tinuod. Gimahal bagid ko nimo. Alden, sorry. Vivian, Naningkamot man ko. Pero bisag unsa ka katarong, wag ko maka-feel og gugma nimo. sa ato pa. Gigamit ra gyud ko nimo. Pasaylo ako, Alden. Salbahis ka, Vivian. Salbahis ka. Umuwi lang tila bang ko lang naramdaman. Sakit kayo ang gibuhat ni Vivian ako. Nagtuo ko nga siya na gyud ang gitagana sa Ginoo para nako. Pero igo ra siyang niabot sa ko kinabuhi para pasakitan ko. Dinhin na lang ko to. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Alden nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nakalahan. Sana. Sana sinap. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain, gabos sa direksyon ni Priscilla Daganas. Kamusap mga higala ug mga sukinti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Babalik ang